Kung ikaw inday mangitag pamanhunon, siguro abaya inday ang alorado. Kung matuman mo swerte ka, kay nga aluranon butang gayod, magmahal ka nimo hangtod sa kahangturan. Kung ikaw undo, mangitag mga sawon, siguro abaya undo aluranon. Kung matuman mo swerte ka, ay ang aluranon gayod, magmahal ka nimo hangtod sa kahangturan. Magmahal ka nimo hangtod Gikan sa aluran.